Puti ka, mas maayo yun rin sa'yo ta mo tambay ba, kay sa'yo ta makadawat o grasya. Ay, good ano, ay. Vitamins. Ayo. Ayo. Ba't ko? Ayo. Man siya tao din niya, bay? Ayo. Ay, pagkasandahan lang siya ko, bay? Bart? Bart? Nang ka din niya di, Bart? Google. Ano naman, day? Gani, duga, ako pinangita na mo do. Ang ni mo, eh. Dugay pinangita nga. Sige, yung paabot ni mo diri, maadto ka diri, ha? Nagika ko sinong balay, kapila ko niya to balik to, wala dyan ka sa inyo agad. Anong sabay tayo ni mo? Bang ano, parte nga. Napamati ko sa kong bunog, parte mo mong gibiyaan. Pamati si mong bunog. Unsa, makapart. Tungod dyan na naman ba, sakit kayo, tanawa. Wala Ay, no. siya, part. Uy, bunugay, guday ni mo, no? Dugay Iya, ginayo mo ba? ko Dugay naman kita, wala nagkita, pero okay naman kayo, part, kay atso po kayo porma ba? O, tanawa, obra ka gatong nasa Naruto ba? Sikin sa to. Katong si Kakashi, gatong ganaana ba? O, obra ka to, pero itom lang ka. Katay na si Kakashi. Pero okay ra na, part, okay ra na, part. Okay Bullshit na, na kayo na, oh, kay style na kayo ba? Wala ka po siya style ba? Gapo, Bart. Oh, gapo kayo eh. Speaking of style part ba? Oh, diyan. Tawa ko na mo nang nabalik tato naman lagi ka lagi. Yan, gigabinton sa de ka part nga. Tato man ako ni sa una. Ako rang gipa-remake akong tato ba. Tanawa ang porma sa tato. Heart shape bay. Heart shape no. Ang siyempre kay ana man na kay buutan man tang nga tao. Heart shape dapat patato. Dirabot pasabot ana may puso. May puso ba. Grabe astigag. Bisak. Grabe makapak yung patusok nito. Kay ni o tong paka perfecto sa man tunod sa man ko. Pictus lagi pero pa na ayo mga samad na ko diri. Kasi samad nga nindagan magatong gisumbag ko nun sa man ko. Dili man samad nga itong bunog, kundi samad sa tato. Tato. Nagpatato ko diri, all body diri dapit. Pag suroy. Patanawan ako eh. Abi ako din niya sa imo naw noon sa man Kaya ko. sa man taon ka, mo magpatato ko no para package na ba tanawar no. Oh. Yati. Awa. Oh, ayos ba tawag ako Di, dira ba? di, Kasi kayo na ba? Astigo no pa Sige no, gahe kino. Boy. Tambay. Botay kamay kay kabalo ka mo basa. Yan ang pinikuan Bart. Heart. Gahe kayo na. Abi, bagtika na, kadluka na ka na do. Unsa naman day ka day ay nga di man ni basta-basta ni nga tambay. Unsa may meaning nga ng kuan mo part, heart shape sa munaw nga. Boy tambay sa muntian. Nga ni ra part pa-explain ako na si Mua, di ba? Syempre tambay man ta. Oh, tambay. Lalaki, Oh, laki. boy, tambay. Oh, Nya matinabangon man ta. oh. Kabalo man ta mutabang sa mga tao nga mga inaapi-api diyan. Lah, May puso. May puso sa pagserbisyo, no? Sa ka, boy, tambay, may puso. Hindi basta-basta nga mga tambay. Rata, mga tambay ta dira nga mutabang. lupa ni mo part. Igar. Lupa ni mo tanawon na mo tato. Uy, Angas kino. angas kay part bay. Astig kayo. Astig kayo. Asa mga nagpanato na part? Ay nasi pangutana dira asa ko nagpatato. Dira importante ra ako itato. Nung nanam ko na basta tambay ganita dagang tagkailang ang mga tato artist. Dagang tag-amigo ba noon sa ka? Gusto ka magpatato ka. Gusto part. Tatuan di ka. Buwa kabalo di ka. Noon sa tatuan lagi ti ka kabalo lagi ko. Part. Kani ra gamit na to ana. Tatuan di ka ikabala ka sa may gusto nimo. Gusto dragon. Sige daw, sige daw. Dragon. Oh, Dire. oh diya part. Tatuan ni dragon. Ay. Pass part. Ayaw na lang day part. Ano man? Ayaw na pagpatato. Ano man? Lain kayo, di maklarong tato kay itom kay ka. Alain mo ni part. Ayoko makasampani. Ano yung part itom kayo ka part ay sayang ink ba, di ka pun maklaro. Tagay na ako pamalit tambal yabi. Palit tambal. Papalit tambal, kita bunog ko, dako kay ning bunog, dako ko mo niya Taman ko. tawon ka, ayaw na pagpalit og tambal part. Kung hindi mo ko mapalit, Nako i-introduce mo ha. saan ba na? Dara oh. Unsa man na part? Organic juice from coconut wine. Organic juice from coconut wine? Oh, no sa ka. Unsa man? Tuba man na part? Unsa man ko? Tuba no sa ka part, wag mong ismulin. Wag mong maliitin to part. Ano man? Kay kini kompleto nig vitamins. Kompleto, gyapon mag-igit man ana. Magigit buuan, di ka ano magigit man ka nga kompleto man ni organic man ni. Unsa man Kompleto ko na ana? yung A, B, C, D, E up to Z.
Ito Z, ang Ito vitamins. Z. Oo, muna dali kay kamulian ani. Nya isa pa part. Dili lang kay kana. Unsa Dapat pa di man, day? kompleto pud mga minerales. Usa man pod? Nani gold, silver, magnesium, iron, copper ug uban pa. O gabi. Muna dali na kay kamulian. Simple nga to ba? Mao na yung mga epik. Oo, muna tanawar gud ako mga tato. Oo, muna nagpadagan kay nganin tato kay man akong ginainom. Tanawa, flawless kayo ang healing process no. Dali kay ko naulian. Noon part dali ojo kayo. Testingin ni part. Testingin ni imni. Kana imong bunog sa imong mata kana. Kana Mawala na, mawala na. Oh, mawala na. Kaniyang lago, mawala na. Oh, mawala lagi na. Sige, inom. Inom lagi. Oh. Yan sa pagkati sa mong lawas. Di ba na lagsik ano? Na buhayan ka ng loob no? Oh, ingon na ni kalami. Uy. That's a part. Murag na mo palit ba? Chika, pagid part. Mo gani, relax ang part. Lingkod-lingkori dra, lingkori. Iting shating lang ta diriya. Hala, nganong naa may mga tambay dira sa tindahan ay? Naginom-inom pa jud to ba? Tas ng tarong part kay balik na diriya. Mga adik jud kayog mga naong oh. Mo lang dili mahalinan ang tindahan dira kay dira sila nagatambay. Speakers na lang ko palit oy. Balik mo to part. Balik. Nadlok si Munong. Nawag ko mo tato. Adlokan mo ka na po man mo god na unsa man ka. Pag ilis dinaan na unsa man ka eh. Sagdira to part kay daga pa magmagi diriya. Dagay, daghan pa man noon. Gani ang pinaka-purpose mo nato diriya makatabang. Tambay ko tao. Gani Sa tao, tambay. may puso. Boy tambay, may puso. Sa gadi sugos ng sawa, Bombay. Bombay. Uy, nagsating ang mga tambay bay. Makainom siguro ko ani. Imo na for the part, chati pa. Ay, imuha sa na part. Bago man ko Ay, dagat. bago pa ka naman. Imuha na po na. Nay aktor pa dulong ba. Mga kulyo sa manot. Daghan ki mga agi din niya. Daghan mamalit din yung tindahan eh. Palaubog kay dating, palaubog kay porma ba. Ama pa sa mga ando kita mainom kita. Na nato tagaan gibutan man ta. Ito ka eh, gibuwag. Sira na to. Buhay tambay, may puso. Siyempre, Oh. muhatag ta, Mangitagon man ta. Oh, muhatag ta, magpainom ta. Boss, bumutag. Uy, dito maka. Hindi man yung gisagay-tagay. Ay kini, Matik, no? mainom daw. Ito ka eh, nagitso, matik. Pero vitamins manggud-gud para ra may sanay sakit. pag sa sakit na nakagibati na, boss. Dugay na akong ibati ba? Akong kalintura. Ay, gibati na gyud siya gibati Sakto boy. kayo, sakto Ato kayo. sa Kaya, paimnon. matik na dito. Tambal man paimnon na to. Ay, vitamins na. Kompleto na sa vitamins A, B, C, D, of Z. Oh? Oh, plus A na pa to dyan Z. mo. Nya, asa ba gibati nimo? Good shit. Good shit Good kayo. shit kayo. Mami kayo. Good shit kayo. Muli ato ka na, alay dyan. Ato ning tiwaso na mas maulian ka. Dirita, mag-inom na diri ato ning tiwaso na mas maulian ka. Tagay Oh, pa. taga pa imuha na pud ni. Imna na. Kompleto na na minerals nga iron, copper, gold, manganese, silver o guban pa. Grabe, nahurot kami na itong vitamins na boss. Wala naman nila di. Wala na boss. Ay, boss. Oh, Muna na akong uli. Gisugo man akong asawa dahil. Kalimot na ako sa gisugo ato. muulig. Sugo mo na ini di ay. Kula ka na ka, bisig mapasan ka. Utik ka man yung tawanan ni nagtuga-tuga ginom-inom ba niya kay sugo man di ay. Sugo mo ito. Madamay pa ta ato. Ataya. Unsa gatag sugo sa usawa eh. Nakalimot na mahinuon ko. Pagtas to na par bisig kita retag mo yun. Pasin din. Gani. Taka jud ay part. Apart. Nawa, apart. Bisa na grabe. Nawa, apart. Kuniti. Oy. May kwarta part. Oh. Part. Tajud part. Wala kayo, part. Saan mo na to ni? Dalang ko na part. Pala talang vitamin. Yo part. Dili. Sa iyo, Di niya part. to, di niya to ang kwarta part. Nawa, part. Bunog kita. Siyempre. Dili tayo ngun anak part. May puso, boy tambay. Unsa di atong moto? Ang mutabang. Ato sa tanawon kung kay kinsan ni. May ID. Mauman ni part. Mong kainom na to. Kauban na to ni. Ito ni inom ba? Ito Kabuya. lapit. Yam din kwarta. Ano, kwarta, part. Ano, part? Eh. Torang buwang mo. Ako sa ning uli. Ay. Iuli. Ayaw pagingunaan na ayaw patintal sa temptasyon part. Ayaw patintal iuli na to ni kibutambay may puso man ta. Sige. Iuli sa ako ni part. Tayo, tuntawan na to. Ay, buutan naman kayo. Dagdag vitamins to. Bus.
Asyo. Boss! Boss! Uy, Uy, nagka. uy. Isa man. Kita ka, mangguro ni mo na, natagak. Oo, Jud. Muha lagi ni, kaya may lain yung baktas ito. Yan naman po yung ID ba? O, pareho mo po si Muang na. Oo, Jud. Muha lagi ni lagi. Salamat kay boss ha. Ah, nani mo boss, oy. Gani, bo. Naggiuli nimo. Buang yan na, bisa mga tambay rami boss. Dili, mga ilabtanon gud. Nagani giuli nimo boss. Nabay mga importante ani. Mo gani boss no, mong giabrihan dra boss kay daghan nga ni kwarta boss nya na pong ID nimo nya may lain nga maka inom-inom na mo nya isa pa. Pariyam jud na si mong ID ba mo nang giuli lang namo si Muha. Put ana day ni boss oy. Abi na akong mga bugoy mga tambay ba. Oh grabe dili boss oy bisag ingon ani ra niya mo mga naong boss. Dili may manghilabot og dili amo boss. Salamat kay boss ha. Oh, ay problema na boss oy. Wala ka na ko. Uy. Grabe mo lako man kadayon. Ilak saragod. Nya na busig. Panday kaning matagan mi nimo pahalipay dra ba kay kita biya may dagan kay nagkwarta. Ah, di mo gani ko ang kwarta boss. Sa ko man yung asawa. Ah, grabe po ka, boss. Uy nga, 200 ng good, boss. Kanang para continue mong palipay ba? Mapalit lang may vitamins ba? Di ko pasalig gani boss. Kasi kasama ko sa asawa. Ah, di ko ka pasalig. Sige, kasabot mi, boss. Sige, uli lang dito, boss. Sige, mabunalan pa kasi mga asawa ba? Mawadaan na. Grabe, tawa na. Lita, uy. Pilar, man taon ng 200 pahalipay. Nalambuang oh. Part! Saya to, part. Ay, Nya, mustaan. guli na ko, eh. Yuli na mo, nyawa ka, tagay pahalipay dito, part. Wala ko gitagaan, part, ay. Kay, sayam na itong misis daw. Ulit kay kayo. Kasi nangayo ko, bisag 200 ng unta. Ina po dato eh. Tay mahimo part muli guro tani. Yayay, nang tagulian eh. Yayayan ang juta guli. Kay wala naman po niyo, wala naman tay vitamins. Nya pasin ako. Namaulian, naka na akong buno, part. Ulian siguro na eh. Sige. Sige, pasin ako kita ta sunod. Magaling kang kupal ka. Sibin. Kabalo jud ko tong tawhana to ulit kayo to. Naong palang daan di na muhatag. Mayra mo inuman ng vitamins. Napay paingon-ingon nga siyang asawa tong kwarta. Ay nata. Ay kog libaa kay karaan akong tambay diri ah. Naka 700 pa.